DXDC Radyoman Report. Nagpahimangno karon ang lokal nga panggamahanan sa Davao de Oro nga dili usa agian sa tanang biyahero ang Mayaon Bridge sa barangay Mayaon, Monte Vista tungod sa huyang na ug dili maayo ang kondisyon niini. Sa gilusad nga inspeksyon sa otoridad, nasuta nga hilabihan na ang danyos ug nakita ang posibilidad nga mahugno na kini ug delikado na alang sa mga motorista, drivers ug sa tanang moagi. Komento sa residente sa Monte Vista nga si Gilbert Alindero nga magmuntar unta daan og mga alternatibong ruta, una mag road closure kay matud pa luoy ang nagaagi kada adlaw og ginakabalakan nila karon kay basin og mobalik sa gakit ang pamaagi sa pagtabok. Dugang pa ni Kim Alvarez nga dili kini sa hingpit mapatuman kay dunay mga tawong mangita og paagi aron makalusot lang og samot nga delikado kung mobalik sa pagsakay og gakit ang mga residente tungod matud pa tanang nagpuyo sa Mayaon na moagi gyud ni ana nga tulaya. Sa pagkakaroon, hugot nga gimanduan sa gobyerno nga ipasarado na dayon kini sa hingpit alang sa kaluwasan na sa tanan. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Paridot, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.